eskwelahan na mo da sa una sa high school oh, karon pagkanindot na kayo. Palit sa medere og snack. 5. Wala kay 5 do. May mabit episode lang. Okay. Shout out ko diha ni akong classmate sa una nga si Lani siya. Shout out ko. Ni ako diri ilan na nay piercing. Lani siya. Oh, na diri si nanay piercing oh. Ay nay. Nanay piercing diri. Kadumdum pa kana ko nay. Oh wala na. Ako tong palautang og pawa sa una. Palautang og pawa si bunsurot. Sino yun? Bit-bit na mo? Bit ra. Iya bro. Enak na namo dito. Tirada sa tag pang-snack. Ang kung kamot sa kabugnaw. Arondo na tay saktong kusog. Inita. Ay, inita. Nawa, nanggahi ang kamot. Hulog. Di man live video ron para ma-edit pa ba? Biguan ng lupad. Ganina pag abot na ito sa bagahan. Hindi naman ron. Gamay naman lang ang lupad. Sinamit Ako ta magatani kalas 4, 5. Simit yan ah. Ano to sila magpagtubig yo? Pylon niya ano magpile. Tubig. Ila yaya ni mo. Atob. Nato to sila container. Naa upat ka bo. Ad nakabalde. Tubig ra nagikuha nga ni. Container. Pagkuha na ni, hapon na napon na to ng taklob. Oh, hapon na gyud kay to sa ta. Kaya di man po na to dito Ay mapani nagbuo kay. ag lighter gibilin man ako. Nagbalik-balik naman ako. Di man na to ni maka basa pa man niya og dito na to ni kunan. Matog file. Turingan. Talaga turing pagbalik na to. Nindot na dire oh, landong na daghan na ni how dire ba? Padong Tambok dito na. pagid Dito, kayo. layo na kay gaptan dito. Unahan layo dito na kagang kagalubon niya. Unahan pa layo na kayo. Daghan ay nakuan siguro ani nga tabunan katong mga sauna pa nga Kini kahoy. na naman ilubong dire kini. Na tanaw Na ako. cross. Wala ni ba? Ang wala na tabon ni ani kanang gipang semento. Oh, nindot ni semento na imong Silbi ko dagko kay lamok ko kay halin. Tunto ganina kang gagang oh. Di. Nabiram Okay kayo. sana mo. Siyag dugay na. 116 pat. Kada na. Pat. Lima. Ano? Ah, paso-aso na dia oh. 36. Yat mo. Nagpaabot pa mi dire mga higala sa tubig. Naghakot pa si Bayaw Arnel og tubig. Haman mo nagkabukod. Kuan to yaya ni Wat mo. gani sa imo gani kay kamo kabo. Ayan, Arnel. Kabo mo to. Ano ka bo to? Hmm. Dere isa? Tulo to sila. Longlong og si mga pumuli sa pot. Mo siguro na. Di na mo bago naman po na. Pero unahan pa to. Duha man kabok bago. Oh, palkata. To palkata dapit. Di ba ang kaning trapal ba? Di na oy, ito man to. Tublo. Itom. Ako nagtaod gani ato. Blue. Itom. Tanawas picture. Itom to. Kami nag kwarato tong banan ni Roa nagpalit. Diya ba miniagi? Hinlo kay na diha. Ay naglubong da gani ha katong Katong bata nga gipaakog banakon. Tung dia sa silos balay. Dato siyang silong. Silong. Pakan. O dito sa ilong nimo. Grabe kahawan kayo no. Ni Agir siguro to. Nainipa gipile ba? Ah, naman itong mga nipa. Ah, Bila sunog na mo. Itong gipangayoon man ta, gisunog na din noon. Gisunog. Atop na ko to sa payag sa ubos. lami kay dayang tulog-tulog sa banakon dito day. Kini nga pansyon mo ni ang Sama kang na kuan. ni kuan dia. Iusardo. Ambungan. Ni isardo kay Kini- mapuot siya sulod. Smoker po to. ganahan Adi. to siya kay nigarilyo beto. Smoker po to. Wala sobra naman po ni nga sigarilyo ning gihatag dong. Ay, dasang na roldan gabi. Dasang na gihatod na gani nako. Tuntag kitagaan si nung ay kog duha ka kulapo at Tuan ito nga sug bagang. katong kami ba? Kasubida gapon, katong kamo gani. Ikaduhang video. Mag nagbaktas man siguro ganina. Di ay.
Tulo rami sa isa kalunglig sa kalapan. Hatod ni Kuan, hatod ni Lito. Yung half ko Bagang. na Pero nag-inom pa sila daan sa buntag og isa ka red horse. Abante atras. Mbot. Still habanto yung atras. Atras. Nabuak. Nabuwag ang iyang Kuan ganing Yata. taklob sa Kuan ba? Brake panel. Oh, brake panel. Kasi kita kaya nakapasumangin sa. Patay? Bani. Nahubog lagi. Oh, may bandi. Tapos bilyaran May naghapon. bandi. Biliran deh. Ano siya niya na? Ayaw, baby na. Ayaw, baby na. Gilubag-lubag mo ulo. Ganaan na dito. Kaila ka na, kana. Kaila ka na ba kana. Gilubag-lubag. Suko kayo niyo. Ayaw lagi, baby na. Ayay. Ano, dito. Pana, murag. Gamay na lang itong kuan niya nga murag mo. Kuan gito si. Kasi Mabigay na gito. Ano gito git. mo to nagpatunga sa ay. Oh, patungan. Kaya kung wala po to patong sure po lumang gito. Di mo ganina no, nga imbis mo ni karaang daw mo na no agpang buwag ko no ay seda pero wapo man na maka kuan. Pero makahinaya ka siya po manumbag. Tawagin ko atong pista eh. Siya po na manumbag lagi ah. Maaw katong dagat man ng abing dai no. Pero katong bata diri to sa nang gipuy-an mo ilain tingga to gikan kay nagduduwa to lang yasi. Karon pagka siya sinisaka si Budoy og siya ang nabilin sa gawas. Di maksud sa dagan gihawiran sa Budoy. Maksud lagi kag dagan og paaka bitaw si Budoy. Kaya di buhian ni Budoy. Dagan ni sa pingon sa iyang mama na nang nawag sa iyang mama. Kaya nakita man niya yung mama to sa tubang lumabay si Banik. May din pagkatuloy. Hinera man to dagan ni Banik kada man tayo ni agi dito man sa gitsa. Katay yung dala. Iya ba? Diri nakatik kan tubo. Maigo ka tubo na. Kaya sukod naman kayo ang iyang katik o iyang ka. Okay, bata Aso pa kay bata pagod. Do ka tuig pa? Igo lagi sa tubo Andre. Ang tubo gid may nakaigo gid mismo. Biyak Andre ay nyab. Ang katig, Singgit katig, wala. bakilit Ana sa siya. katig. Gibalitok pa niya. Ditso kaob. Kurog lagi. Ana Kiri lagi gina. bata. Patay gyud ang bata. Timano gito. May gyud pag-ulo eh. Banik tulala banik ko. Tubo may nakaigos katik. Wadayon si Banik mo kuan. Dito na sa unahan si Banik. Kaingon ra man niya iro. Wa man siya nagdahom nga bata. Nga nipiti Awa po dahil sa kabantay dahil. Wa man siya kabantay. Bata ba to ro? Kalit ra magdaga kanang Ikalit lagi dagan ang bata. Gihawiran nga ito ni Budoy. Kana anak nintik ba? Gihawiran. Oras na gito niya ang bata kay. Sige kurtog hap. Gipaak mo Sige ka. kurtog hap. Yak sila nagpaak si Budoy no. May aga nang pinahan po na yan. Di gibuhi Sige mo kurtog hap sa inahan ko no. Sa dapli karsada. Ana pa manggutong bata kay musubidahay mo sila bukid god. Nya. Kuan pa niyo Sa mga iyang sawa. napa ni sa mga 3 siguro, 2. Anyos ka pa. Dos, bata pa kayo. 2018 na namatay 2020. Wow. August yan na tao, na November namatay. Mo may pagsugod ako jud ni sa simbalan. Yung bataan mo na Banik report. Na gudon ta ni nakasampung nagihawiran og bago ni tuyok ni ana padung didto. Padung sa payag. Swerte na. Imposible gi kay nga moadto sa payag unta kay duha gud nagana. Nya payag dire. Sapa ni kay na pero braki ni nagana. Para iya na. Kani man gid dito gihawiran og bago ni tuyok mo ni ana man gid dibad. Nakadaganan gibalikan ni kamuyot kay na ikwarta 2,000. May man tug malata tong 2,000 unta. Pwede ang balik ka mo. Pamagay mo unsang itoy. Inhanir to kadako o. Nakaigo siya ang ulo bro gawas ang mata ila ina tanaw na. Sudlot ang mata lain lagi tanaw ng tao mo sudlot ang mata na. Inumra. Mani gubin og si kon mo. Ano dani ni apas wa. Sa man kaon kay ato. Ano bitong gipuy-an nilang puy-an lang ina sa una siya. Magda pa gyud si Lupin. Dahil si Lupin kay BX. Boa. Kuha na sila, volunteer na. Volunteer mo. Sugo mo sa maestra sige we. Pangita mo blade to. Paano mo sa maestra? Mga UGT, mas na UGT. Ah, Pero okay na kay lang si Luha gaway, kontra tong una gaway. Hindi talagang armarayat. kapay na kay hingitan. Sa kamera niya. Kagi kay mo.
Ano uli na di ay? Isa, yo kay timuanan tayo na ba? Kung ganon ko matugilibatan kay. Kutuad-tuon tong manok ihas dito. Pantay ba? Halo na? Sa daya? Nakaroon nga na ng import. Back up oh. Pwes dinero ni sa Domingo ni. Nayag na timuto na ito, nayag di ayaw. Igo. Sitek. Ay, amin Kasi atrasan na naman dyan na lang. Basi pa, sure. Atrasanan. Atrasanan. Oh. Wala di pa. Makuhaan. Atrasan pa mo na. Ano din ang matrasan niya no? Dili na dili. Ang kako Daniel. Napay inayag dito ba? Dumbol sa dito likod sa lublak daw. Dumbol ko lang ta. Kana kana. Likod daw. Lublak. Sulod daw ba? Si Biniter mo. Bukad din sa'yo. Yung sugdang gani kayo ano ko. Gamay na no. Eh ana ra daw gamay dira. Ibsa. Ano makuha itong malabla? Piko din siya. Na. O ka na ius-us para ang tumabay. Tuhon eh. O ito na atras na. Ano dito ay. Dinggan na ba? Humot pa na. Tuay, Ay kamay. Dikit. kini magamit mas ano mabawog no. Si ana sayo ta ba. Ori natangtang na. Oh, tanggal na. Oh, oh. Oh, dia. Minasa. Awas. Eh, sana. Di na lang mas. Ini gahi. Ano mo pilit pa na humok pa. Pili ni. Ay ito na teng na. Bira harap atras niya ay nag... Nara. Oh, good. Good boy. Good boy lang kag tumong ano pa atong kuan niya. Tirawa mo lagi na paslak dre. Konsin. Ah. Good. Ano ang kapag pataas ko ba? Oo. Tol mo ta to ganito. Sakto ra man ta to. Ay mo lahat ng food isa ni sa. May katukan. May ginagada to ika magbalay kay nindot. Turmi bago. Ano sa bata mo tapad mo dito. Dili ka abi. Nay kuan. Kini. Gamay lang kay kuwan. Ah. Dire ay mo man na je. Naro, simpay gamay. Oh nara. Kani. Dito sa kini sangpo sila. Ito ihabog kay aron dili. Ay sa libo man no. Ama sila nagpagbalas, John. Pagingon niya. Kay katong nabuhat ba katong palahubog. Ay. Ting. Nay, dada sila kutsara wala. Ay na mo. Bati. Blessing na oh. Ini oh. Siguro kay nang bala pa na umasa yung anak kabaga.
Oh, kana. Katong yung ato dito yun, no? Baga kay. Gilamon lagi yung. Isa ka masahan og tunga. Gilamon. Ko nga. Kuan na naan, mabawara kay. Wala na dyan ang balikatin no? Doble pag ituyaw kay double finishing biya tuyaw. May panghaw niya na. Papatungan niyo to si Arnel ba? Nakutong kaon. Tapos ang lansa. Balikaw. Siya ro, dagan para di man. Dagan engineer. Kaya pakatin din eh. Oh, katin ka na. Man, Ikot siya. kita ka mga purman pulos. Katin na. Manda, manda. May pingis, isa sa sali. Anak gamay. Okay, isa. Sige, padayon na. Okay. Yung kabong niya sini. Kanang ilaw mo ilikod pag Istilo yo. pero tinaghanak si steel ho. Daghan kay da. Naghang kamot po. Sos. Ano yung problema? Kita ko itong flyers ko, magputol ko. Kulang. Asa noy. Kadaghan kayong hindi kamot. Aron inlo mga guys. Bong na guys. Pumok pa. Humuk pa. Hello black isa mo buo. Plywood mo buo lang aning rapod. Ano sana kana? Isa na lang. Alim na to. Buak man ang alo block dili na. Alo block ko. Oh, tama na. Kaya ulangan na kaming kanto-kanto. Pilit-pilit. Kaya mo ganyan. Yan o, lisod. Yagat-yagat ko siya. Hindi mo na mga kamulalay. Kit-kit na gani. Katong bakang itirahang lalay. Gagoy man to. Gagoy. Pagkabuang. Ang bati. Ibuhatag ka ng paluwa. Man siguro. Ayaw. Nakatay mga tulo ka kuan ba? Tulo ka hosa. Palit ra tayo isa kasako simento ugma kay finishing na ismot ang subura. Pre! Hapon na pre! Hapon. Ito bro, dila na to. Kana kana.
nasayop ka ba pag panukli. Iyat ka po. Tapok ko ng mga liguan dyan ano. Tapok na naghan oy. Daghan sila. Ang likado lang atog bubalhin to dito sa bagong lungag. Ay, sunugon. Magpuhag sa ay sa payo ha. Ay sa iyo kay magpuhag sa miyo. Kuhagon sa kuhagon. Anong mapasmin? Mabaybay. Pero mas gwapo dire kay Dungol Ra. Pero kay dire. Pero sa Carmen Say. Pat magsaysay mo ra. Ako bunsod, bunsod. Bang diri na, bang diri.